dugang pang mga nag-unang balita. Gibaha og pagsaway sa social media ang dinali-dali nga pagbasura sa Kamara sa duha ka impeachment complaints batok kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kon PBBM kagahapon adlaw Pebrero 10, 2026 adlaw Martes. Sa botong 284 nga mi pabor, 8 nga mi kontra ug 4 ka mga nag-abstain. Ituldukan sa mga magbabalaod ang tinguha nga mapanaog ang presidente tungod sa giingong kakuwang kon insufficient in substance or igo nga basihan sa maong reklamo. At maminahon ang pagdeklara sa dismissal sa impeachment complaints pinaagi ni Deputy Speaker Janet Garin. House Resolution number 746, as well as the findings, conclusions, and recommendations contained in Committee Report number 111 are hereby adopted. The impeachment complaints filed against the President, Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr. are hereby dismissed. Samtang komento ni Arnel sa DXDC 621 Armen Davao Facebook page, ang maong lakang usa lamang matud pa ka pure or quote-unquote pure entertainment kun showbiz. O usa ka maayong dula sa politika aron nga maprotektahan ang administrasyon. Imbis matud ba nga seryosong husayon ang mga aligasyon, giisip sab ni Gerson Supremo sa iyang komentong giingong palabas lang ang maong proseso. Apan samtang nagmaya ang Malacañang, nagpabilin gihapon ang dakong mansa sa pagduda sa publiko bisan maman sa opisyal nga kadaugan sa presidente diha sa Kongreso. Samtang giaprubahan ni President Bongbong Marcos Jr. kay PBBM ang moabot sa 21 ka priority legislative measures sa gipahigayong meeting sa Legislative Executive Development Advisory Council kon LEDAC diha sa Malacañang kagahapon Pebrero 10. Sumala kang Palace Press Officer ug Undersecretary Attorney Claire Castro. Dalam si PBBM nga dali ni ining hisgutan ug ipasa sa Kongreso sa Hunyo aron na paspas nga mapabati sa katawhan ang mga kabag-uhang ginaduso sa administrasyon. Pipila sa mga sugyot balaod noon mo ang musunod: Anti-Political Dynasty Law, Party List System Reform Act, amendments to the Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act, Department of Water Resource Bill, pag-abolish sa travel tax, amendments to Pantawid Pamilyang Pilipino Program ug lain pang 15 ka mga gilaumang mahimong balaod.